panahon, sukad buhata sa inyong nadungog o buhi pagihapon sila, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang o mga milagro. Gipakita kiniti ninyo ang iyang tingog gikan sa taliwala sa kalayo. Ug tungod kay gimahal man niya ang inyong katigulangan, gipili niya ang ilang mga kaliwat o pinaagi sa iyang gahom. Gikuha kamo niya sa Ehipto. Giabog niya ang katawhan nga mas gamahanan pa kay kaninyo aron makasulod kamo o ikahatag niya kaninyo ang yuta nga inyong panulundon. Busa hibaw-i ninyo nining adlawa o itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo maoray Dios sa langit o sa yuta. Busa tumaran ang pulong sa Ginoo. Salamat Ginoo, nahinamdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Nahinumdum ako sa imong mga buhat, ang imong mga nahimo akong gihuna-huna. Ako sa buhat sa Ginoo. O Diyos, ug mga katingala sa imong gamhanang bukton, imong giluwas ang imong lungsod. Ang anak ni Jacob nga si Jose, imong giunahan ang imong sa mga buhat sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo, maanaa sa kanimo. Inutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, mingon si Jesus sa iya mga tinunan, ang buot mo mahimong akong tinunan kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus og mosunod siya kanako. Kaya ang buot magluwas nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na maabot uban sa himaya nga hikit nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaniyong tanan mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Mga igsuon, ang atong Ebanghelyo karon naghatag kanato og usa ka labing direkta ug mahagiton nga mga pulong gikan mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon siya, bisan kinsa ang buot nga mamahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ato nang dauton ang atong pagkatao. Ang paglimod sa atong kaugalingon mao ang pagpugong sa atong mga hakog nga tinguha. Kini ang pag-ingon og dili sa mga butang nga supak sa mga krus nga kinahanglan natong pasanon. Kini mao ang mga kalisdanan ug kasakit nga dili malikayan sa atong kinabuhi diha sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang atong mga problema sa pamilya o di ka sa trabaho,
nga dili maminaw sa ginikanan o di kaha ang inahan nga daw gikalimtan na ang iyang pagkaginikanan. Kining tanan mga cross na kinahalang angay natong pasanon. Apan wala kita gisugo nga pasanon o ang tinuod nga kinabuhi. Kini ang kahingpitan sa kinabuhi, diha lamang sa Dios atong madawat. Matod pa sa atong Ginoo nga giingon ni San Ireneo o sa kabantugang santos sa atong simbahan, ang himaya sa Dios mao ang tao nga hingpit nga buhi. The glory of God is man fully alive. Maong sa atong umangon saon man natong pagkahibaw nga kita simbahan, mga igsuon maoy makatabang kanato aron mabuhi kitang himpit. Sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa, ato ang pamalandungan kining mga pangutana, ato ang pangutan-o ng atong kaugalingon. Unsa pa man ang mga pasan, gipasan ba nato kini nga puno sa paglaom ug pagsalig sa Dios, o gipasan nato kini nga puno sa pagbagutbot, pagreklamo, ug wala nato kinitan-awa sa positibong pamaagi? Unsaon nako pagdawat sa akong kinabuhi isip usa kapag sa atong Ginoong Hesukristo? Mga igsoon, sa pagpadayon nato nining santos na misa, pangayuon nato ang panabang sa atong mahal nga inahan, si Santa Maria, ang ehemplo sa usa ka tawo nga tinud-anay nga matinumanon ug masunuron sa kabubuton sa Dios, aron kita tabangan niya sa atong panaw diha sa pagsunod sa iyang anak. Palihog manindog.